Sa inani nga sitwasyon, nga murag nagkagubot na ang mga notes nga imong gitugtog diha sa keyboard, unsay buhaton nimo? Sama ni ani. Kung maglibog na, undang sa kadali. Ayaw pug sakay mas magkadugay, mas mudaghan ang sayo. Huna-hunaa, asa ka last nakatugtog og sakto? Balik dito nga part. Hinay-hinay lang usa, siguraduha nga limpyo ang notes. Kung okay na, i-connect nimo balik sa imong gitugtog. Dili kinahanglan perfecto dayon. Ang importante, kabalo ka mo balik ug nakapadayon. Mao gyud ni sekreto sa practice. Balik, ayuhon unya, padayon ra gihapon.